Nagpakita ang anghel kang Maria. Lucas Kapitulo 1 versikulo 26-38. Sa dihang unong nakabulan ang pagbuntis ni Elizabeth, gisugo pag-usab sa Diyos ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazareth, nga o sa kalungsod sa Galilea. Gipadala siya didto sa dalagang putli nga ginganlag Maria. Si Maria kasluno na kang Jose, nga osa sa mga kaliwat ni Haring David. Sa pag-abot sa anghel didto kang Maria, mingon siya, Maria, magmalipayan ka, tungod kay ang Ginoo oban kanimo ug gipanalanginan kanya. Sa pagkadungog ni Maria nini nahasol siya pag-ayo, ug iyang gihunahunakon ansa ang kahulugan nini. Mingon ang anghel kanya, ayaw kahadlok, Maria kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magbuntis ka og manganak og lalaki, ug Jesus ang imong ingalan kanya. Maimo siyang bantugan ug pagatawgon siya nga anak sa labing halangden nga Dios. Ihatag sa Ginoong Diyos kanya ang gingharian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ang iyang gingharian mulangtad sa walay katapusan. Mingon si Maria sa anghel, ansaon man nini pagkahimo, nga wala pa man ako'y bana. Mitubag ang anghel, maukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa labing halangden nga Diyos magpabilin kanimo. Busa ang balaan nga bata nga imong ipanganak pagailan nga anak sa Diyos. Tanawa ang imong paryente nga si Elizabeth. Ang uban nagaingon nga dili na siya manganak tungod kay tigulang nakaayo siya. Apan karon unong nakabulan ang iyang pagbuntis, tungod kay mahimo man sa Diyos ang tanan. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, matuman anta kanako ang imong gisulti. Ug anya mibiya ang anghel kanya.